So, niami din eh sa ano ba? Oh, ano man to? Yun pa man taguan. na bukid. Sa bukid. Basta kay suba. Suba. Eh picture to suba, suba. Suba lang ka. Sada Ilaw kay kayo. mala ang suba. Ang suba ni Mala. Oh. Na suba na. Oh. Layo kayong bukiran eh. O niya, nitingog ng kokok. Oh, ni ay nagwarawara. Uy, la. Di man yung mga hagdanan dito. Hagdanan. Bradley to. Hindi man against the light. Di man hagdanan sa pwede. Against the moon. Among mga sakyanan to gibilin sa ubos. Sa kami din eh. Mga sakyan ano sa. Oh. Dala. Kada agin sila sa bon. Oh, sa kami ni. Ops, nay nagbaklay. Oh, baklay mo. Baklay, Oh, kay ang among baklay. Ops. Ana. Mga kaigsuuna ni ami dinhi sa Guadalupe Shrine. Onya diri may agis balubal. So kung imong tan-awon dinhi, mao ning among view dinhi oh. Elevated. Ang pagpaubos murag kaya kay pagpaubos, ang problema aning pagtungas. Unsaon ni ka? Oops. Oh. So, mo ni among sitwasyon dire. Oh. So, baklay mi. Oh. Uy, abot pa ta diha. Ito. Mga bata pa mo naog dito sa sapa, mga ligo sapa. Oh. Musog. Nawa mga brad. Layo pa tang baklayon. Aro kay hanagos sa tubig. Wala ka. Ma-develop na gid dinhi ang area. Oh, di na ka mo adtog suba. Uy, layo naman kay to atong gibaklaya gagit. Nawala na islani kay. Oh. Amahan tanawa oh. Banaog na pasaka na pod. Oh. Oh, ikaw na pod. Kini na namo na. Apod ba ata mag-apod-apod. Oh. Gikan ani. Toy hagdan nga perting taasa. Oh, to elevated to mong kauban. Oto sila sa iba Joel. 700 kuno ni Kang Ang. Oh, 700 Kang Ang. Saging ko pahilis sa saging. Ya, to pa man is layo kayo. Oh, to pa oh. Di dal tambulhos. Ah. Tapos layo kayo. Sis! Chud sa layo kayo. Sa may mong gi. Oh, na. Yan na kay dili bi. Pabilis na. Pag ulit hangak man din ta. Abi nimo si Sister Marisa wa sinahikap siyang bagtak. Ang ato ginani sa hilot. Nya, labi na pa subida karon. Ang atong problema karon ang pagsubida. Pagsubida kuno. Sana pagsubida. Mga kaibigan, ang problema namo karon ang pagsubida. Oh. Kay niya. Balik na lang mi kay. Oh. Unsa man niya mong nakaabot na mi diri kalasangan? Kaya baba, akay ako nung malupong. Oh, nanay Ay pagbato to. nanay nagbaba. O pagpatungas diri amahan. Nana. Sige na. Oh. Okay na. O mga brad, wala na mi mo dayon kay Wala na mi dayon. hindi na makaya. Tinakso na pong kram akong bagtak layo mo puday kayo. Abi na Siguro mo gikan ra. dito sa taas padulong diri maabot siguro mga isang oras ang baktas maabot ka sa Guadalupe Shrine. Kini lagi. Yung kanya tong brad, mga magbagitan diri basta Saka la ka, happy ni. Pagpasaka ni. Puros mahuway. Nay. Puno asaging. So, nang buka. may tabo ali karon kung makraman ko, makaguyo sa kuan. Tara. O sige saka. So, saka. Tana. Ganiha may kini sila mabaklay. Perting kusugas baklay karon. Kusog na kay sila mulingkod. Oh. Oh, hinay mo ha kay ang inyo ra bang kilid kay pangpang. Oh, pangpang na gilid. Ang dipon sa ibabaw bukid. Ang kandi. Wala to si sige palingot kasi. Ay, taw-taw ani pahuway sa talingkod, pahuway. Hop. Unsa man akong ganung rigi kon kan nagili kon.
Pasaka. Tuman-duwa, pasaka na. Asa man din nagsugok-sugok din ha. Mag-prepare bidaan sunod pohon mga bad kung dili miagi kay okay ra man to sa pa ka pwede ra man kang paanod kung kapuyon ka. Di man ka pwede magpaanod. No? Gani na kusog pa kay mulugsong karon kusog na kay mo pahulay. Kita di mga bad dungog ni mga grabe na mag-aabot na ang kanang